na ako dere sa brigada. Ako di ay si Jocelyn Tercio, taga Dipolo. Dayon na ako'y pasyente, amo ara ko din pasyente, amo ara ko din paryente, si Jerry Sabillones nga kasamtangan karon nga naapa sa Soto Medical kay naa siya'y gipamati ang iyang endometrial cancer, but actually last 2 weeks ago na-ruptured ang iyang tinai, so kinahanglan siya i-undergo og operation. But since dugay-dugay na mi dianhi sa Cebu, nakadungog mi nga ang brigada mutabang ay mga assistants labi na sa ticket nga ilahang ipanghatag or idol out. So kami nga nakadungog ni ani nga ilahang programa namasin nga basin mahatagan pud ni kay since January 5 pa mi diri sa Cebu, bay na gyud ang nagasto dayon karon kay naay ning take over na po yung auntie nga mopuli, so may na lang makarest po kung pila ka days kay mobalik ko sa ang lugar. Ngayon, nianhig ko sa brigada kay nangayog assistance. Unya, daghan kaayong salamat kay wala rin sila nagmakuli nga even kaning ticket nga inana ra siya mo pangayo, but then ako na kay katabang sa amua. Nga daghan kaayong salamat labi na sa mga sponsor. Salamat kaayo. More power sa inyong station. Sa akong pasyente G, ang po redit kanunay, dayon naarang hinimo nga nag-alalay. Kay Ginoo ra man gyud ang ibalo sa tanan, pasalamat ra ta nga naa sa inyong tabang nato in any ways. Daghang kaayong salamat labi na sa brigada. News from FM Cebu. Daghan kaayong salamat sa brigada nga ilang gihatag diri kana ako magbuwan nga ticket nga paingon og dapitan, ug daghan usab kaayong salamat nining sponsor sa Superlight Ferry. Ug salamat kaayo ninyong tanan ug labi na gyud nining nagdumala sa brigada ug sa tibuok team. Thank you. Ug yun sab more power sa inyo. God bless.